So balik na punta mga igala, no? Kumusta? Paingon mi karon sa may dam. So dam. No. Once again, di ana sa tagkaron sa may irang bahin ning atong dakbayan mga igala, no? Kauban nato ang atong mga apo ko'y memers. Apo ko'y memers mga katod. Let's go. Meanwhile, so mga 50 ka kilometro gikan sa mong gigikana, no? Kaya tamo abot dito sa tong padulungan, no? Ha! May lag nakadungog mo mga igala, no? Medyo hangin. So, sige lang. Dala na yung ipangitag bahagi mga igala. O nagkaduol na ta, no? Liko na ta mga katol, no? So karon, dito na ta. Okay, so nagkaduol na may mga igala, no? Duol na lang gyud. Nagtukis din. Ato i-zoom din. Tabag zoom. Zoom. Ate ata. Nako. Ay pistol mautog agyanan. Alagi. Di lagi. Dara na. So kung maglaag mo mga igala, hingani gyud nga mga pagsuway sa kinabuhi ang mong masinati, no? Tinoda. Yang akong motor, oh. Oh. Nagnaong, oh. So, saan na ta? Tunga, kilid. ulit ta? Manguli na tayo. Dara. Hilak lagi kamu. Hey! Wah! Kuyaw! Wow! Guwapo ka! Eh di man mo iko. Guwapo ba? So, mangita tag bulawan. Di, lain dagan ang tubig ko. Ngayon yung shampoo na ito yung ligo na yan eh. Mo din idam din. Sige mo picture ano no? Center ka sa kan? Bator. Betul rin. Bator ka magpatanan ba? Ay, bato. Bato ratanan, apil lang naong. Ang naong murag bato. Man hangay na. Oh, ano ba? Kuan ba kanang kuan ba? Saro ato? Isa kanya pag-usap. Baw. Na may mo ganda. Ana ba? Manguli na may kaya abot naman may. So ang ako lang ako ra gid ni siya, no. Ayun na. Ayo anak kol.
Tanan nila mga higala no, mga dalaga dito mga. Balik na punta no. Sige nang tagbalik. Okay, pwede. Pag-beep. Beep, are, beep eh. Mag-beef ba? Ano mag-beef man? Chicken day. Beep, beep. Sign. Shabudi. Ha? Ha? Tangina mo ha. Tangina mo ha. Singgit ba? Go. Power Ranger. Yan. Kena. Yun ano? Suzuki ang number 1. Model. So na to mga higala no. Hangtod sa sunod nga higayon daghang salamat sa pagtanaw.